Okay, maayong gabi mga higala o mga suki o mga pinalangga ang ating paminaw dinhi sa Tulumanon. Kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nag-andam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa ato mga salabutan og magahatag kanato ginsakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumplitong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabhuna pagadumalahon kini sa mahigala, Brother John Dito, Brother Sir Dito, Brother Libby Clavis, yung natay bisita karon si Brother Canales, atong bisita karong gabhuna. So sabihin ako, gina-welcome ang tanan sa atong programa o sa pagpaday na tuhiyon si Brother John alang sa opening prayer. Okay, mga higala, magampo kita dalang panan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Ikaw ang Dios nga angay pagadaygon, alagaron ug himayaon. Ginoo, sa gihapon kami nagpasalamat nga niining mga taknaa, masabod na usab sa kahanginan ang mga binhi sa kamatuoran. Tuguti nga magpanalangin ka niining nga programa, kining estasyon ug ang mga naminaw karon. Pinagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran, ug sila o Dios imong pagakabigon nga makaduol sa pagpangalaga diha kanimo. Amen. Among ikalipay ug pasalamatan nga ikaw magatagad ug magatubag sa among mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, ato na gina-welcome na ang tanan natong mga kahigalaan kutob sa naminaw karon sa radio, naabot sa atong broadcast. Mainguman sa tanan natong mga viewers sa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa tibuok kalibutan kutob sa naglantaw karon sa ato nga program sa kini ang maayong balita kanasing-kasing manamo higala nga gina-welcome sa pagpakig-uban nining usa ka oras nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Pwede na mo kapadangat diri namo og mga importante nga mga mensahe karon atong mabasa og mapadangat nato dito sa nahitungdan nga inyong padangatan siyang mensahe. Kung namoy mga pangutana dayang higala, mahimo nga mo text mo namo ni Brother John sa among number or atangin ninyo ang pagtubag karong gabi na sa pangutana. Ay dunay mga participation sa nga among ihatag gikan ninyo aron ko makapadangat sa inyong mga hunahuna, makahatag mo dugang tampo, mga tampo nga mga hunahuna aron makatabang higala sa pagpasabot sa mga pangutana nga gipadangat dinhi aron mahayagan ang atong mga tigpaminaw. O niya amo sad gihapong balikon sa paghangyo kaninyo alang sa atong tanan nga mga viewers, tanan nga mga followers sa atong programa nga palihog atong i-share ngadto sa mga friend ang ato nga tulumanon aron daghang ma-blessed nga higala pinaagi sila nga paglantaw o pagpaminaw sa atong tulumanon sa kini ang maayong balita. So ato sang i-greet no ang atong mga newly bag-o nga nagadawat sa Bible study. Atong gipangumusta karon si Sister Bia Pedrano dinhi sa ng Norte. O niya mga Lipalam sisters, magwagmanghon na mga dalaga nga nagadawat sad sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. O niya atong gipangumusta ang tanang mga newly baptized members, mabuli, kadwawan og sa libho, gina-welcome sad manamo sa pagpaminaw sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya ato sang gipahibaw ato makigalaan diya sa libho, mabuli, binabag, murag natay
giplano nga maghimo ta og crusade diha sa Libho diha sa sitio Kabatuan. Atong mga higala diha nga naminaw, naay mamisita niyo diha sila si Brother Nelson Bersero o si Brother Johnny Mainit. Aniya maghatag na sila mga advance nga informasyon may tungod sa pulong sa Ginoo o mga kasayuran may tungod sa umaabot nga giplano mga higala nga crusade nga himuon diha sa barangay sa Libho. No, gina-welcome na to ang tanan diha mga naminaw. Nya karong gabi na ato sang gipangumusta ang makaigsunan karon. Naaron sa Seventh Adventist Church sa Kadwawan. Naabot na siguro ang patayng lawas ni Dr. Rode. Arogante kapag ika na koron nga ripaingon, wala pa naabot kaming. So nagtuota nga nanaron diha sa atong gipangumusta ang tanan niya among itunol gikas kini maayong balita ang mga pahasubo sa mga pamilyang arogante sa kamatayon ni Dr. Rode Arogante. So ang haya anha sa Seventh-day Adventist Church alang sa mga kaliwat, mga paryente, mga silingan, labi na diya sa Kadwawan, mga suod sa mga Arogante family, ang haya anha sa Seventh-day Adventist Church sa Kadwawan. So gusto mo bilar, pwede mong makaanha diya sa simbahan mga higala, no? So, sabihin na mo, ang tanan karong gabi na amo nga gina-welcome. So, siguro si Brother John ay pangumustahon nga na ninyo. Well, lang salamat na Brother Libby. Mga higala, amo lang ipabati sa inyo ang paghangop. Ang pagpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsubaybay ni ini nga programa. Mayang gabi ninyong tanan. Welcome, welcome. Okay, so di pa siguro mabasa si Brother Isaw ato siyang tagaan og higayon sa pagpangumusta nga na ninyo. Okay, salamat Brother Libby. Mayong gabi kanyang tanan mga kaigsunan ug mga kiglaan. Welcome na itong programa sa kanginan kini ang maayong balita. Sa tanan na lang karon nga naminaw no, welcome o kumusta kamong tanan. Ato dayon nga pasalamatan ang kanunay nga pagpamati ni Nanay Julieta Tagalog o ni Nanay Regalada Negro. Salamat sa inyong pagpaminaw mga nanay. Kanya salamat nga wala sagay undang ang inyong pagsuporta pagpaminaw nining atong programa. Well, ngadto na ta mga kaigsunan sa pagbasa sa mga mensahe nga midangat dinhiya sa atong live broadcast karon. Niya si Brother Elmodam Flores. Good evening niyo tulo mga brad. Brad John, Brad Libby o kanimo Brad Isaw. God bless sa tanan. Mayong gabi usab kanimo diha Brother Elmodam. Niya pod si Brother James Barabas Gantalaw Kinyanula. Mayong gabi mga brother, naminaw mi diri sa Cordoba. Salamat higala sa mga pagsunod o pagsubaybay sa ato nga programa. Niapos Brother Ranilo Itang watching from Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Brother Isaw, Kuya Libby ug sa tanan nga mga kaigsunan nga naminaw ug nagbiyo karon. God bless sa tanan. Mayong adlaw usab nimo dinha Brother Ranilo Itang sa Saudi Arabia. Nya salamat sa imong nga pagsunod og pagsubaybay kanunay sa atong programa. Niya pod si Pastor Pedro Golina Rosales. Happy watching and listening from Kawayan, Masbate. Thank you so much Pastor for viewing with us this evening sa paglantaw sa atong live broadcast. Nya ang Dios magapanalangin kanimo og sa imong nga mga kabataan. Niya pod si Brother Mario. Mayong gabi ninyo mga brothers. Nya si Brother Mario Panalipan. Sa Panalipan na Brother Mario Alquizar na sa Carmen SDA Church na member. So salamat Brother Mario. Niapod si Sister Lia Muñez pag-abot lang jud namo gikan sa simbahan. Salamat sa pagbiyo Mother. Lipay mi nga sa gihapon hangtod active ang inyong pagpangalagad sa Ginoo. Dunia sa topikas monitor ato sab nakita nakiguban kanato sila si Brother Eljon Media Tunyakaw, Sister Saranghe Synerges, Sister Jeremy Suarez watching from Ilutungan Island, Kawayan, Masbate. Niapod si Sister Judian Hista Abalyo watching from Kamansilis, San Remigio. Niapod si Brother Jerry Nailon. Niapod si Sister Ginaline Lumuntad, Brother Abner Duayo, Brother Rufino Morino og si Sarsaliho Andrino IV.
Unya niya po si Brother Climaco George NJ watching from Japan. Brother George, salamat sa imong pagsunod sa atong programa. Sir George, salamat sir sa pagbiyo sa atong programa. Unya ipangumusta na lang mistanang taga Japan diha kay na naman po'y balita lagay Taiwan, Japan gay yanig na po sa linog. Unya kumusta na lang tanan. Hope nga ang Ginoo amping sa inyong mga kinabuhi. Well, wala naman tayo nakita nga napuno nga mensahe mga kaigsunan o mga kaigalan alang sa pagpadayon sa itong programa. Ang panahon ako ihatag diha kanimo Brother Libby. Okay, dengan salamat Brother Isaw. So maato ta mahigala sa pagbasa sa pangutana nga ato nga entertainon karon nga gabi. So nay pangutana nga miabot dinhi murag amgid po ni nga doon tayo pangutana gitubag sa una. Okay, ato ning basahon mahigala ang pangutana no nga gipadang ato ning pangitaon. Okay dira, Brad. Nag-ingon man lagi ang mga CFD gyapon. Usab ni CFD ang meaning ani alang sa katilingban nga naminaw karon. Abbreviation na sa Catholic Faith Defender nga dili kuno Sabado ang Saturday. Ang adlaw kuno nga Saturday Saturday nga gipahulayan sa Dios lain kuno nga adlaw Brad. Domingo ang igpapahulay sa atong mga Kristiyano kay ang Saturday kuno tradisyon na sa mga Hudiyo. Okay, mao ni pangutana nga ang Sabado kuno dili kuno Saturday. Dili kuno Saturday. Ang gisgutan dinhi nga sa mga Kristiyano daw Domingo. Anya kay ang Sabado kuno tradisyon lang na sa mga Hudiyo. Na pulong tradisyon pagtulunan na nga ilang buot-buot ba pagtulunan sa tao, human tradition doctrine. So muni ato tagaan og pagtagad karon ato ning tagad clarification alang sa atong higala nga naminaw karon o sa nangutana mga kahigalan. Unang mutubag Brother John, Brother Isaw dayon tapuson ako higala. Okay, daghang salamat Brother Libby. Ang tinuod lang nga pagkasulti kung inyo gyud nga pamalandungon pag-ayo ug anhi mo maminaw aning mga CFD na CFD man gipaabot din sa atong program. Imbis mahayagan mo malibog ra mo. Kay ang ilang tuyo niya na maoroman ang pagtuis ug ang paglibog sa huna-huna sa tao. Pamalandong nga kuno ninyo bisag kinder pa makasabot man tingali nga nugod in taon nga ang Sabado dili na Saturday. Giunsa man na paghunahuna. Giditor lang gyud ang kamatuoran kay ang Saturday tradisyon na sa mga Hudiyo. Ila na nga kaugalingong interpretasyon, kaugalingong pagtudlo pero wa na itudlo dinhi sa Biblia. Asa man ka mangita kuno og kuan kay kining programa ha kuan man ni kanana ang based on the Bible man ni. Asa man ka mangita dinhi sa Biblia nga ang Saturday dili Sabado. Well, base og ingnon ta ang inyong hunahuna na focus lamang ni anang mga pagtudlo sa CFD. Kung naa may CFD nga naminaw ron, o kamo din makasulti mo nga do CFD, mas mayo siguro nga dunay CFD nga mo interact dinhi sa atong programa pero dili magladlad sa iyang kaugalingon nga teorya nga kana bang magpatuo, kana bang giingon lang filingon, magpatuo nga maayo makamao. Ang interact nga atong gipaabot dinhi kana bang may mapaabot nga kamaturan o kahayag mahayagan ang mga naminaw. Kay kung moingon mo nga dili Saturday kay kanang Sabado tradisyon na sa mga Hudiyo, atong tugutan apan dili lang gyud nato uyunan nga kanang Sabado tradisyon sa mga Hudiyo. Di kuno asa man makita sa Biblia nga Saturday or Sabbath tradition of the Jews. Di kuno kamo dihang mga CFD
Kay patuo magyud mong makamao mo, patuo mong maing laki mo, taliwala sa inyong pagpatuong makamaog maing laki mo, mupauli ragid mo sa pagpangdaot. Kami diri naghulat rami kung unsay i-text. Pero kanang mga ingon ni ana ba, kaanugon, kasayang sa mga kalag sa mga tao nga inyong mapatuo ni anang bakak. Nag-ingon si Kristo, Mateo 24:4, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Usa sa mga bantayanan gyud nga mga tao kining mga CFD. Kay og naminaw manggani may naminaw man ron, ang inyong tuyo ang pagpahisalaag ra gyud sa tao. Kung diskumpiyado mo, himuan ninyo na nga diskumpiyado mo. React diri sa atong programa kay amo na nga dawaton ang inyong mga reaksyon. Ug unya nakakuan man sad ni naka-live man sad ta. Ha? Lalo nga ato pa man na nga ikuan, ato pa man gyud na nga ilipod-lipod nga niya naman ta sa katapusang mga panahon. Og kay ni atas katapusang mga panahon, wa na'y rason pa nga atong ilipod-lipod pagsulti ang kamatuoran. Ang prinsipyo ra nga gihatag sa Ginoo sa pagsulti kung imong basahon ang Zacarias 8:16, sumulti ang tagsa-tagsa kanyo sa matuod sa iyang isig katao. Ang prinsipyo nga gihatag nga matuod mo isulti, kini nga programa dili ini mahadlok sa pagsulti kay tinuod ang ipasulti. Moingon mo nga kanang adlaw ipapahulay dili na Sabado, dili na Saturday ug sama din na inyong Sabton nga Sunday. O niya pamatiin ninyo niha sa Lucas kapitulo 4 versikulo 16 nag-ingon, ug miabot siya sa Nazaret diin didto siya magtubo, ug sumala sa iyang nabatasan, misulod siya sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Ang inyong aligasyon, misulod ra sa adlaw igpapahulay, pero wa nagpahulay. Tanawa ra gyud na, ug unsa? Unya, adlaw igpapahulay, i-deny na pud nga dili na Sabado. Di kuno ato kunong basahon kining igpapahulay nga gipasabot sa Lucas 4:16, dili ba ni siya ang igpapahuling dinigisgutan sa Lucas 4:16, dili ba ni siya Sabado. Kung atong basaho dinhis the Living Bible, kay giingon man sa kananaang popular version, ug miabot siya sa Nazaret diin didto siya magtubo, ug sumala sa iyang nabatasan, misunod siya sa sinagoga sa adlawng igpapahulay, nanudlo og nagbasa. Kana ganing gitawag usual o nabatasan, but ipasabot na andan, na kinaiya na, nga matag adlawng igpapahulay, kung sa Cebuano, kung sa Spanish matag adlawng Sabado, musunod siya sa sinagoga o simbahan. Maunay nabatasan ni Kristo. Kung inyong huna-hunaon o pamalandungon, layo ragyod kayo ang inyong batasan sa nabatasan ni Kristo. Kay si Kristo matag adlaw igpapahulay ug ang adlaw igpapahulay ikapito, iyang nabatasan tuwa siya sa sinagoga o konsimbahan. Pero kamo nga nag-angkon nga mga iya og sumusunod ni Kristo, ang inyong nabatasan Domingo, unang adlaw. Sa unang adlaw, musulod mog simbahan kang Kristo ikapitong adlaw, adlaw igpapahulay. Karon mo ingon mo nga kini siya tradisyon sa mga Hudiyo ang Sabado, dili. Una, akong basa sa Lucas 4:16 nag-ingon sa The Living Bible, when he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual. Timanay gyud ha, he went as usual to the synagogue on Saturday. Unya mo ingon gid mo nga ang igpapahulay o Sabado dili na Saturday. Mga kaigsuunan, ambot lang kaha og unsa pang matanga sa panghuna-huna ang naa niining mga tawhana ang CFD, kay i-deny man gid nila nga ang igpapahulay ang Sabado dili ni Saturday, samtang nagpasabot og nagpamatuod ang Biblia. Nagingon din nga as usual
to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Nabatasan gyud na ni Kristo nga sa matag adlaw Sabado tuwa siya simbahan. Ang inyong nabatasan nako og sila nagasunod kanako. Nan asa man ipakita ninyo nga nagsunod mo kang Kristo nga matud pa hiwit as usual, sa matag adlaw Sabado tuwa siya simbahan unya ang inyo na Domingo. Unsaon man ni ana moingon nga ingon si Kristo ang akong mga karnero nagsunod kanako kang Kristo Sabado unya ang inyo Domingo. Unya mo ingon mo nga kana tradisyon ang Sabado or Saturday sa mga Hudiyo ni samot na gyud mo kalayo sa kamatuoran. Ato nirong basahon no. Sumala dinhi sa gihisgutan sa 31, then he returned to Capernaum, a city of Galilee. So kanang pong din he return, higayon na nga siya ni biya sa Capernaum, unya ni balik siya. Muning gisgutan, then he returned to Capernaum in a city in Galilee and preached there in synagogue every Saturday. Kana ganing pulong every Saturday, dili gina nimo maingon nga every Sunday. Unya, kasiging pangatarungan sa mga CFD, musamot ka klaro og katinaw nga mulutaw ang ilang pagkabakakon sa ilang pamatuod. Di ba? Every Saturday. Ang gihisgutan dinhi dili every Sunday. Karon moingon sila nga tradisyon na ang Sabado sa mga Hudiyo, dili na. Pamatii sumala sa Marcos 2:27, si Kristo man gihapon ang namulong. Nag-ingon siya, and he said unto them, the Sabbath was made for man, and not man for the Sabbath. Remember ang ingon, the Sabbath was made for man. Sabta kuno, the Sabbath was made for man. Wa magingon, the Sabbath was made for the Jews. Unya ingnon nila nga this is the Jews tradition, kanini ang Saturday o ang Sabbath. Dili gid na mutakdo, dili na muhaom, dili na masanginangguni dinhi sa mga naisulat sa Biblia. Pagingon, the Sabbath was made for man, mahudiyo man ka, mapilipino man ka, ma-Koreano man ka, ma-Amerikano man ka, kay giingon man, the Sabbath was made for man, so dili na mo haom nga tradisyon na sa mga Hudiyo. Nga naman, kay the Sabbath was made for man. Wa magingon was made for the Jews. Pero ang tinuod nga pagkasulti mga kaigsunan, si Satanas nagagamit og daghang mga agent, daghang mga tao, aron mapahisalaag ang tao diha sa kamatuoran. Muna nga dunay mga pagpamatuod nga daw tinuod apan dili tinuod. Like for example, dunay kwarta nga fake. Tan-aw nimo ang kwartang fake mura gipud og kwarta. Daw dili gyud layo kaayo, dili gyud layo kaayo ang kwarta nga fake sa tinuod nga kwarta. Sa samang pagkaagi, ang bakak nga doktrina, ang bakak nga pagtulunan, dili rapud layo sa tinuod nga doktrina. Mao-mao pud lang og tinuod pero dili gyud tinuod. Unya angay tang magbantay ani kay gipamulong manidaan ni Kristo nga matud pa ni Kristo, magbantay kamo nga walay magapahisalaag kaninyo. Remember, dili ni ingon nga ang Sabado tradisyon sa mga Hudiyo. Ilala na nga gitawag og private interpretation. Atong hisgutan kuno be sa English translation ang Exodo 28 nga 2:10. Unya atong isunod paghisgot ang duay version nga gihubad sa binisaya ni Pari Manuel Yap. Unya kung imong tan-awon diha sa English na siya nagingon, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor do all thy work, but the 7th day of the Lord thy God thou shalt not do any work. Tanawa mo na gisgutan sa English. So moari ta sa gisgutan sa Bisaya kanang kuan na ta aron ba nga mas mabaw o mas masayon masabtan. Nagingon, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini.
sa unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimong mga buluhaton, apan ang adlaw nga ikapito maoy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiyuba nga imong Dios. Ang adlaw ikapito ha, mo'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiyuba nga imong Dios. That's why nga si Kristo sa atong gibasa kaganina, musulod siya simbahan every Saturday, dili every Sunday. Kay ang adlaw igpapahulay ikapito alang na sa Ginoo, dili kay alang sa mga Hudiyo. Adto ta sa duay bersyon gisgutan hinumduman nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo. Unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nimong mga buluhaton, apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimo og bisan unsa. Wa maghisgot ninig iya nas mga Hudiyo kundi iya gyud na sa Dios. Sa makadaghang higayon ato ning gipasabot og gihisgutan. Kung ato ganing basahon ang Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 12 sa The Living Bible nag-ingon, "And I'll give them the Sabbath, a day of rest, every seventh day." Wa mag-ingon every Sunday. Every seventh day. Busa dili gyud mahitabo nga madinay o matago malimod ninyo ang kamaturan magpabilin nga kamatuoran. That's why nga ang Dios nagsulti, Ezekiel 20:20 nag-ingon, "And hallow my Sabbath, and they shall be a sign between me and you, that ye may know that I am the Lord your God." Ang gisugo sa Dios Sabado unya naamog Domingo. Tan-awa kuno og unsay gisulti sa Ezekiel 22:26. Unsay gisulti diha? "Gitaptapan ang ilang mga mata sa akong adlawng igpapahulay, ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala." Daghan karong nagampo, nagsimba, nagtuo og nangalagad sa Ginoo, pero tinaptapan ang ilang mga mata sa adlawng igpapahulay sa Ginoo, ug matud pa, ug ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Sa ilang pagsimba, sa ilang pagampo og pag-alagad sa Ginoo, nagpakita lang na sa ilang pagkawalay unsa man pamatasan sa mas batasan ni Kristo nga moadto sa simbahan sa adlawng igpapahulay. Ang gisulti, ako gipasipalahan diha sa ilang taliwala. Kining mga Sabbath breaker sa ang Biblia mo'y atong susihon na nagpasipala kana batok sa Dios. Ug ang pagpasipala nahimo kana una sa diha nga si Kristo gidakop ug ilang gilansang sa krus. Ang tanang mga pagpasipala ilang gihimo kang Kristo. Ang kinaiya sa pagpasipala dili sa mga katawhan sa Dios kundi katawhan sa yawa. Magpili ka kung kang kinsa ka man nga gusto mahimong katawhan, kay gihisgutan man na dinhi kaklaro aning gisultis Ginoo, "And I'll give them the Sabbath, a day of rest, every seventh day." Mao ni ang gihisgutan, every seventh day. Unya ingnon gininyong inyo every first day. Naging ni as a symbol between them and me. Unsa ni siya? Simbolo timaan kani sa Dios og sa iyang katawhan. Ang adlawng ikapito, ang every seventh day ang gisgutan, unya inyong ilisan og every first day, Sunday. Moingon pagyud mo nga ang Sabado tradisyon nas mga Hudiyo. No way. Dili gyud na muhaom dinis Biblia. Unya nagingon dinhi, kiningon dinhi, "And I give them the Sabbath, a day of rest, every seventh day, as a symbol between them and me, to remind them that it is I the Lord who sanctifies them, that they are truly my people." Tanawa ha, kinsa ang tinuod nga katawhan sa Dios, oy ang nagbantay sa adlawng ikapito, adlawng Sabado. Unya ingnon lang yung tradisyon nas mga Hudiyo, dili gina muhaom dinhi sa Biblia. Kay ang adlawng Sabado iya nis Ginoo nagsulti gyud, 6 days thou shalt not labor, do all thy work, but the seventh day, wa mingon but the first day, but the seventh day is the Lord thy God, thou shalt not do any work. Nganuman
dili tinuod nga ang Sabado tradisyon kinis mga Hudiyo, kundi kining adlaw iya ni nga adlaw igpapahulay nga iya sa Ginoo. Unya sa atong gisulti akong atong basahon ra gud sumala sa gihisgutan sa Isaiah 56:6, ha? Klaro ni ang gihisgutan dinhi. Sumala ni ining bersikulo sa Isaiah kapitulo 56 bersikulo 6, pamatiin ninyo kung kang kinsa ang saon pag-ila sa atong gibasa, maila nimo nga ang katawhan sa Dios ang nagbantay sa adlaw ng igpapahulay. Unya niya pamatiin ninyo ni ang gihisgutan dinhi sumala sa Isaiah kapitulo 56 2 ug 6. Ato ning basahon parang kanang inyo gyud nga makuha ang sentro o sentido sa kamaturan nga gipadayag dinhi sa balaan nga kasulatan. 56:2-6 akong basahon nagingon, bulahan ang tao nga nagahimo niini, kalom na. Ang gihisgutan tao kung sa Griego pa ni gitawag na og anthropos, bot pasabot all mankind. Wa magyud bulahan ang mga Hudiyo, tao kay kita tao, natural apil ta. Nagingon, bulahan ang tao nga nagahimo nini nga anak sa tao nga nagapadayon nini nga nagabantay sa adlaw igpapahulay gikan sa paglapas nini. Bulahan ang tao nga nagbantay sa adlaw igpapahulay, wa magingon nga bulahan ang tao nga naglapas sa adlaw igpapahulay. Unya inyo gining supakon nga gipamulong manis Biblia. Unya pamatiin ninyo ang size nagingon. Ingon man usab ang mga dumuloong nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Hiyuba. Nakigtipon silang kaugalingon kang Hiyuba aron sa pag-alagad kaniya o aron sa paghigugma sa ngalan ni Hiyuba, aron mahimo nga iyang mga alagad. Remember aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Kinsa ning iyang mga alagad sa Dios? Ang tagsa-tagsa nga nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Kining mga Sabbath breaker nga mga Sunday keeper, angay mong mamalandong ani kay ang alagad sa Dios ang tagsa-tagsang nagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Kamo nga wa magbantay sa adlaw nga igpapahulay, nagduda ko kung kang kinsa mo nga mga alagad kay ang gisgutan sa atong gibasa ang mga alagad sa Dios ang tagsa-tagsang nagbantay sa igpapahulay. Kay wa mo magbantay sa adlaw nga igpapahulay, makapaduda kung kang kinsa mo nga mga alagad. Si Brother Isaw maghatag og dugang pagpasabot sa nakasabot na ninyo nga mga huna-huna. Brother Isaw. Okay, salamat Brother John sa dili patamahatag og dugang pagpasabot sa pangutana. Ato usa ni nga basahon ang mga mensahe nga napuno sa ato karon nga live broadcast. Niya si Brother Rolly Pisiao. Good PM brother. Habi nimo kanang mga buhat sa mga CFD puros modos na kapitulo baba bersikulo laway. Hinood. Niapod si Sister Elpidia Coro katinaw kalinaw para sa imo texter. Ang ako lang ikasulti sa imo, pahahumo ka na ang imong kasing-kasing. Amen. O kaluy ang imong kaugalingon. Niapod si Brother Edwin Notarti, mayong gabi mga kapaglaom, watching from Ormoc City. Naminaw na sad midiri sa balay kauban sa akong amigo si Saddam Talabok, kauban sa akong anak, og daghang salamat mga brother sa inyo. Brother Saddam Talabok, salamat sa imong pagpaminaw. Salamat sa Brother Edwin Notarti sa imong mga kanunayang pagsunod sa tong programa. Niapod si Brother Jiri Nailon. Good evening Brother John o Brother Libby and Brother Isaw. God bless. May gabi isab kanimo Brother Jiri. Niapod si Sister Jamchu Flerfly. Nasulat jud Mateo 24:11 and 24 mga liar. Genesis 3:4. Amo na kuya i-twist jud ang nasulat sa Bible. Kanya ngadto ta mga kaigsunan sa paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana. Mahitungod nining adlaw igpapahulay nga usa kuno ka tradition lamang sa mga Hudiyo, no? Kung ato nga lantawon og susiyon from that word tradition mga kaigsunan, mga
human doctrine lang ba, mga doktrina nga iya nga hinimo lang sa mga katigulangan, mga pagtuos, mga katigulangan, mao na siya ang kini ang tradisyon. Pero kung magisgot ganita nga ang adlong igpapahulay adlong Sabado mga tradisyon lamang sa Hudiyo, ato kuno nga sulayan og susi kung unsay gisulat sa balaan nga kasulatan mahitungod sa adlong igpapahulay. Sa diha nga nagbuhat ang taang Dios sa kalibutan sulod sa unom ka adlaw, pag-abot sa ikapitong adlaw mga kaigsunan ug mga kaiglaan siya mipahulay. Ingon niyo, Henesis kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 3, og nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibok nga panon kanila, ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo, og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo, og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito, og nagbalaan nini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. Karon kung ato nga lantawon, daan na sa diha nga natapos sa Dios pagbuhat ang kalibutan, iya usab nga gihimo ang pagpahulay sa adlaw nga ipapahulay sa adlaw nga ikapito mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Kining bersikulo buhi nga ebidensya nga sa diin ang una nga nagtamod og nagbantay sa adlaw igpapahulay ang Dios mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Karon ato dayon tawgon nga kini ang tradisyon sa mga Hudiyo. Dili kay kung imo nga lantawon og susiyon mga kaigsunan ug mga kaiglaan, kining pagtulun-an may tungod sa adlaw igpapahulay, kung imo nga lantawon ang balaan nga kasulatan, iya kini nga pagtulun-an sa Dios, ug buot mi nga masayod mong tanan nga ang una nga nagpakita nga mipahulay ug nagbalaan nining adlaw igpapahulay mao ang Dios mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Kung ato nga lantawon og susiyon ang Marcos kapitulo 2 bersikulo 27 nagingon, og si Jesus mingon, ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa tao og dili ang tao alang sa adlaw igpapahulay. Kung imo nga lantawon og susiyon ni nga statement sa Marcos kapitulo 2 bersikulo 27, nagpasabot mga kaigsunan og mga kaiglaan nga kining adlaw igpapahulay gihimo alang sa tao. Kay gihisgutan man tao kanang word tao, generally na mga kaigsunan ug mga kaiglaan, tanan nga klase sa tao. Kay kanang apulo nga tao gani, kanang word tao or man, mga kaigsunan, general word na siya nga nagkahulugan sa tanan nga mga klase sa tao. Bisan pa man gani kung ato nga tan-aw na siya sa pulong nga Grigo, kanang pulong nga tao gitawag na siya og anthropos. Nga kung sa ato nga pinulungan kung ubaron, nagpasabot siya tanan nga rasa or tanan nga klase sa tao. Nan kay ang adlaw igpapahulay gibuhat man day sa tanan nga mga tao or alang sa tanang tao, pasabot kana mga kaigsunan ug mga kaiglaan nga dili lang kay ang Hudiyo ra ang dunay katungod sa pagsunod og pagbantay sa adlaw igpapahulay, kun dili kitang tanang mga tao mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Karon unsay tuyo og tumong sa Dios ngano nga gihimo niya ang adlaw igpapahulay alang sa tanang tao? Usa lang mga kaigsunan ug mga kaiglaan. Kung ato nga tan-awon ang The Living Bible mga kaigsunan ug mga kaiglaan, ingon ani ang gisgutan dinhiya kung ato ning basahon. Ezekiel chapter 20 verse 12 mga kaigsunan, kung ato nga basahon nagingon, and I gave them the Sabbath, a day of rest, every seventh day, as a symbol between them and me, to remind them that it is I the Lord who sanctifies them, that they are truly my people. Ang tuyo ug tumong ngano nga gihimo sa Dios ang adlaw igpapahulay alang sa tanang tao, tungod sa rason nga gusto sa Dios mga kaigsunan ug mga kaiglaan nga kining adlaw igpapahulay mahimo kining usa ka timaan sa tinuod niyang mga katawhan. Kay nganong magisgot man tag tinuod nga mga katawhan. Sa ato nga panahon karon labi na gyud mga kaigsunan, daghan kay nag-angkon nga kami ang tinuod nga katawhan sa Dios. Muna kay aron ato maila kung kinsa ang tinuod nga katawhan sa Dios,
ang balaan nga kasulatan ang ato nga pasultion. Ang gisgutan sa balaan nga kasulatan, Ezekiel chapter 20 verse 12, nag-ingon din niya ang Dios, og akong gihatag kanila ang akong mga adlong igpapahulay. Matag adlong ikapito, kung ato nga tanahon, aron mahimong usa ka timaan taliwala kanila og kanako, aron sa pagpahinumdum kanila nga ako mao ang Dios nga nagbalaan kanila og sila mao ang tinuod nako nga mga katawhan. Klaro gina. Kung imong lantawon og susiyon, ang tuyo og tumong nganong gisulti ni Kristo nga ang adlong igpapalay gihimo alang sa tanang tao tungod sa rason mga kaigsunan og mga kaiglaan. Kay aron ang tao dunay pahulay og aron ang tao mga kaigsunan og mga kaiglaan dunay timaan ang Dios. Taliwala sa nagkadaghang mga tao sa kalibutan, duna siya timaan sa tinuod niyang mga katawhan. Karon kanang argumento og paghuna-una nga ang adlong igpapalay adlong Sabado o sa lamang katradisyon sa mga Hudiyo, inyong gituis, inyong gibaliktad. Sultian mo namo dinhi as kanginan ang tinuod nga tradisyon dili ang adlong igpapalay nga adlong Sabado, kundi ang tinuod nga tradisyon mao ang pagbantay og pagsunod sa adlong Domingo. Ngano? Kay ang pagsunod og pagbantay sa adlong Domingo usa ka na katradisyon, usa ka pagtulunan nga hinimo lamang og tao mga kaigsunan og mga kaiglaan. According to World Almanac 2020, mga kaigsunan, resting on Sunday found on a tradition of Roman Catholic Church. Ato nang timanan nga kanang pagpahulay sa adlong Domingo nakaplagan kana nga usa ka tradisyon sa mga Roman Catholic Church lamang mga kaigsunan og mga kaiglan. Naibalo mo og ngano nga adlong Domingo ang ila nang gibantayan, nganong na-influensahan sila nga adlong Domingo tungod kay gihuna-huna sa kadagkuan sa mga kaparian sa Roman Catholic Church. Mga kaigsunan og mga kaiglan, kay si Kristo nabanhaw naman sa Domingo. Sa Domingo na sila mubantay og mosunod sa adlong igpapahulay. Pero do na ba'y sugo ang Dios mga kaigsunan og mga kaiglan nga ang adlong igpapahulay dili na adlong Sabado ngadto na sa adlong Domingo, kay adlong Domingo nabanhaw si Kristo? Wala. Iya ka lang ni nga buot-buot nga paghimo sa mga Roman Catholic Church nga ibalhin ang adlong igpapahulay ngadto sa adlong Domingo gikan sa adlong Sabado. Pero wa tay makita ni mabasa nga dunay sugo ang Dios ni kini ang paghatag og pagtugot nga usbon ang adlong igpapalay balhinon gikan sa adlong Sabado ngadto sa adlong Domingo. Kundi ang mga kadagkuan sa Roman Catholic Church nagbuot-buot lang sa pagbalhin sa adlong igpapalay gikan sa adlong Sabado ngadto sa adlong Domingo. Patalingogi gyud ninyong gisgutan mga kaigsunan sa Leviticus chapter 23 verse 3, nag-ingon ang Dios, "Duna kamoy unom kaadlaw sa pagbuhat sa tanan ninyong mga buluhaton. Apan ang adlong ikapito sa matag simana kini balaan o kini alang sa akoa. Bisan asa kamo nagapuyo, kinahanglan kamo mopahulay sa adlong igpapahulay og moduol kanako alang sa pagsimba. O kining balaura dili gayud mausab." Remember these things mga igala ug mga kaigsunan. Ang gisulti sa Dios, ang balaod may tungod sa adlong igpapahulay dili gayud mausab. Pero taliwala nga ang Dios nagsulti nga ang balaod may tungod sa adlong igpapahulay dili mausab, ang Roman Catholic Church nagbuot-buot pag-usab. Karon kang kinsa man mga kaigsunan og mga kaiglan, si kinsa man ang milutaw nga tradisyon nga pagtulunan. Well, salamat sa pagpaminaw alang sa paghatag dugang pagpasabot sa pangutana. Ang panahon na ako'y hatag kang brother Libby Clavis. Okay, daghang salamat sa pangutanang gipadangat tiniston tulumanon. Ano nagtuo mahigala nga imong masabtan no ang mga tubag nga among gipadangat, among gihatag nga ninyo. Kaniya ang pangutan na nag-isgot, Brad, ingon lagi ang mga Catholic defender nga dili kuno Sabado o Saturday ang adlong gipahulayan sa Dios. O tanaw na to, og tinuod ba atong basahon ang ilang Biblia, ha? Dini sa Exodo 20. Atong tanawon kung kay supak man sila nga di kuno Sabado
ang adlaw nga gipahulayan sa Dios. Ato nang i-confirm kung ang gisulti sa CFD mao ba may kabubuton sa Ginoo, ba sa gisulti sa Ginoo? Kung basahon diri sa Catholic Bible, ang gihubad ni Monsignor Yap gikan sa Latina Vulgata o niya ngadto sa Cebuano. Dili ato mabasa sa Exodo 20 sa bersikulo 11, paminawa kung basahon na. Kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan og ang yuta og ang dagat og ang butang nga naa kanila. Og gipahulay sa ikapito ka adlaw. Tungod dinhi gibendisyonan sa Ginoo ang adlaw nga Sabado kun pahulay og ni santos kaniya. Klaro ana to nabasa. Unom ka adlaw nagtrabaho ang Dios, langit, yuta, dagat o uban pa. Pero sa pagka-kapito ka adlaw kini nga balaan yes Ginoo nga mao ang Sabado. Gisulitan niyo sa Biblia, Sabado ang ikapito ka adlaw higala. Nas Biblia ito nabasa kay Bible based good ta. Kanya pangutana, insakto ang argumento sa Catholic Defender nga dili kuno Sabado ang adlaw nga pahulay. Sa ato pa kaya nang pagkasulti niya, iyan ang gisupak ang Biblia higala. Kami nituo ni ana ng ikapito ka adlaw mao ang adlaw nga gipahulayan sa Dios. Klaro mo na. Adlaw nga gipahulayan sa Dios. Unsang adlaw? Ang adlaw nga Sabado mga higala. Klaro na mo nang atong tuhuan para na mo diri ang among gituhuan higala ang nakasulat diha sa balaan nga kasulatan, no? Dili ingon nga mga istorya lang nang atong gibasa gin nga ninyo ang nakasulat sa Biblia. Ari ta magbasa daw sa usa ka libro nga matod pa nga The Religious Instruction Guidebook for Altar Services, 3rd edition, gikan sa ni Gregory Roman de Gaston, Catholic yapon nino nga kuan nga basahon usa ka matod pa din nga basahon nga religious instruction. Ang mabasa ba ni the Sabbath day, Saturday, is the 7th day of creation, the day which God rested. Tanaw na ilang basa nagtug ano? Ang Sabbath day, hada ko nung pahulay, gi-close parenthesis, Saturday, Sabado. Kanya usunod, is the 7th day of creation. Saturday ginoon ang ilang mga dagko nga nagsulat aning bahina. Kanya karon gingon pag ginulusunahan nga dili kuno Sabado ang gipahulayan sa Dios, lain kunong adlaw. Naa sa mga adlaw sila pasultihon, pero Biblia pasultihon Sabado. Ingon nga adlaw ko Domingo ang adlaw sa atong mga Kristiyano, dili ay si Kristo gani nga nahimot ang Christian tungod sa ngalan nga Christ, no, Kristo. Si Kristo gani Sabado may ipapahulay niya sa Lucas 4:16 o sa 31. Kada Sabado, tuwa siya sa simbahan. Huwag ito'y mabasa nga isa kahigyon na si Kristo ning adtong simbahan pagka Domingo. Sabado ning adtos Ginosos. Ngayon na ba sunanin nga ang Saturday, ang Sabado, tradisyon na sa mga Hudiyo. Sa mga Hudiyo, bagunan Sabado higala. Kano tradisyon gani? Buti pasabot nga mga Hudiyo ray nagbuhat-buhat ng balaura. Karon kay ari ka sa Exodo 20. Ang Dios man ginagsulat sa Exodo 31:18, iyang gikulit ang napulo kasugo sa papan nga bato. Sa ito pa dili Hudiyo, dili gani si Moses. O sa may gisulti sa Biblia sa Exodo 20:8, nag-ingon ang Dios, hinumdumi nga santoson mo ang adlaw sa Sabado. Unom ka adlaw magbuhat ka, ikapito ka adlaw nga mong iya sa Sabado
nining adlaw dili ka magbuhat o bisan unsa. Muna gisulti sa Ginoo kay sa unom ka adlaw gibuhat ang langit yuta tanang butang. Ikapito ka adlaw Sabado nagpahulay ang Dios mga higala. So nagpasabot nga dili tradisyon, dili balaod hinimos tao. Kaya ang tradisyon mga higala human doktrina siya, doktrina lang iyas tao. Pero og iyas Ginoo, doktrina pagtulon ang Dios Ginoo. So ang adlaw Sabado nga ipapahulay pagtulon ana sa Ginoo higala, dili kay tradisyon sa mga Hudiyo. Ang tinod ipapahulay adlaw Sabado di Domingo. Ano man tayo pay mga higala, ako gibalik ang panahon ni Brother Isaw. Okay, salamat Brother Libby. Well, dunay kini ang reaction si Jimmy Henrico si Mata, Brother John, Brother Libby. Ingon siya nga ang kanang sugo ko no sa mga Israelites ra. Ayun siya nga ang kanang sugo sa mga Israelita ra na kol. Okay, brother, no, Mata, si Mirico? Henrico si Mata. Okay, Himirico? Yes. Brother Himirico si Mata, pailubi niya ugma sa gabi mo nay amo nga hisgutan. Domingo. Ano buntag? Domingo. Buntag. Ugma sa buntag Domingo magsugod alas 7 kung walay misa. Mosubras alas 7 ug naay misa. Gamay ang sobra. Hulatan kay duha ta ka oras ugma sa buntag kung atong susihon nga ang sugo iya ra ba sa Israel. Nga napay sa isulti nga Mateo, kung unsay itugot ninyo sa yuta, itugot sa langit. Authority na sa mga apostolis. Okay. Kining authority ningon nimo sa mga apostolis, si Kristo ang namulong ana, dili ang mga apostolis. Unya idagan man na ninyo sa iglesia ang imong gisgutan kasuguan dito sa Israel. Unya nagisgot ka ang tuguta ang inyong kwasyuta imopos langit authority. So kining mga punto ha Brother Mata ugma sa buntag. Pamatiig yun ni kay magmahay ka di ka kabati o di ka maminaw ugma. Salamat ba kanunay gyud pagsunod sa atong programa. Okay, maganda ta. Amahan naman sa mga langit. Salamat o Diyos sa pagpakiguban ka na mo. Salamat sa mga pulong. Kaya magisalig ng dawat sa Kristo manluwas. Amen. Okay, sa galan sa palamunon sa kanyang mayang balita o kanyang tanan ang mga suking pinalanggan ti paminaw. Kini ng mahigala, Brother Isaw dito, Brother John dito, kaya sa Brother Libby Clavis, may salamat o mayang gabi ka natong tanan.